Atong nadungog sa unang pagbasa, gikan sa basahon sa Genesis, ang pagbuhat sa Ginoo sa babayi. Sa unsang paagi gibuhat sa Ginoo ang babayi. Atong nadungog nga, ang babayi gikuha sa kilid sa lalaki o gikuha sa kagusok ang lalaki o giumol sa Ginoo nga mamahimong bayi. Tungod kay nakita man sa Ginoo nga dili kompleto ang kalipay sa lalaki uban sa mga mananap, uban sa laing gipanghimo sa Ginoo. So lonely is the man without love, no? So manang gipakatulog sa Ginoo ang lalaki ug iyahang gikuha gusok aron umulo niya nga babayi ug himuong partner sa lalaki. Nang nakaingon ang lalaki, ani ara ang unod sa kong unod, bukog sa kong bukog. Og gihiusa sila sa Ginoo. Og diha atong nakita ang konteksto sa kaminyoon. Sa pagsugod pa lang daan, naa na ang konteksto sa kaminyoon, the context of marriage. Ang lalaki o ang babae gihiusa sa Dios. Human gani sila gihiusa sa Ginoo, ginangani sa Ginoo, go to the world and multiply. So muna hinungdan ngano ang lalaki mobiya sa iyahang amahan o ginahan ug mutipon sa iyahang asawa. Kay sila nahimong usa na lamang. So diya sa kaminyoon, ang babae ug lalaki nahimong usa. So again, kasinugdan pa lang daan, naa na ang konteksto sa marriage. Ang Ginoo mo'y naghiusa sa babae ug sa lalaki. Muna ang mga lalaki nga nakaroon dinhi, labi na mga minyo, congratulations ninyo. Nga inyo na nakaplagan ang gusok nga nawala sa iyong kilid, nga mao ang inyong asawa. Si mga utana mo, padre, imuhang gusok, padre, asa man? Wala man kay asawa, padre. Ay kabalaka, ang among gusok, mao kamo. Mao ang simbahan. Muna ang gusok, gikan sa mong kilid. Kamo ang among asawa, ang simbahan, ang among asawa. Ingon ana na siya. Kunya, unsaon man to padre katong walay mga asawa, mga uloy. Ayog kabalaka, kay gihimo sila sa Dios. Dili para ang mga butanga, kundi para sa gingharian sa langit. Doon na say purpose nga gihimo sila sa Ginoo. Doon na say purpose nganong wala sila'y partner sa kinabuhi. Kailang partner, mausab ang simbahan, mausab ang Ginoo. So inana makaigsunan ko da ni Kristo. Unya kung moadto ta sa ebanghelyo karon, ang atong ebanghelyo karon nagpadayag, nagpakita sa pagka maampuon sa usa ka inahan alang sa iyang anak nga giyawaan. Ang iyang pagkamakanunayon, ang iyang pagka-persistent sa iyang pag-ampo ngadto sa Ginoo. Gani ato nadungog nga daw sama nga kung kita'y papaminawon kung sa tuang panahon karon, ang babae daw sama nga ginsulto siya ni Jesus. Kay kining bayhana dili man kini siya Hudeo, usa ka langya, usa ka hintil. Unya miluhod ug mihapa sa tilan ni Jesus, nagpakiluoy ug ginan sa ni Jesus dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak ug ipakaon ngadto sa mga ero. Kay para sa mga Hudeo kaniadto, ang mga langyaw, ang mga hintil para kanila hugaw. Ang iro, para nila hugaw ang iro. So daw nasakitan, para nato daw gipasakitan ni Jesus ang mga babae, daw ginsulto ni Jesus ang maong babae. Pero sa pagkatinuod sa kinay kapagsulay ngadto sa maong babae, kung unsa ka hugot ang iyang pagtuo ngadto sa Ginoo. Munang mingon ang babae nindot kay ang pagyon sa babae bisan gani ang mga iro makakaon man sa mumho nga nangatagak gikan sa lamisa nga kinahanglan sa mga anak. O pinaagi siyang pagtuo ang iyang anak nga nayawaan na ulian. Si Jesus, pauli sa inyo, naayo na imong anak, wala na mayawai ang imong anak. Tungod sa imong pagtuo, tungod sa imong pag-ampo,
No, kini nagpahinumdum kanato nga dunay mga panahon nga maluya ta tungod kay bisan unsaon natug ampo daw sama wala madungog sa Ginoo ang atong pag-ampo. Dunay mga panahon nga sige tag simba, sige tag pangayo, sige tag ampo sa Ginoo apan atong masinati muras manggihapon murag wala may pakabana ang Ginoo kanato. Ayaw kaluya. Be persistent in prayer. Padayon sa pag-ampo. Kay ang Ginoo nakadungog na. Ang Ginoo nasayod kuno sa atong giampo. Kay matud pa sa matag ampo nato, ang dalunggan sa Ginoo naa na sa atong baba. Klaro kaayo niya kuno sa atong gipangayo, kuno sa atong giampo ngadto kaniya. Ang ato alang padayon sa pag-ampo. Kay basin karon giandam pa kana sa Ginoo. Basin ang atong giampo dili pa angayan nga ihatag sa Ginoo or basin atong giampo karong mga panahon na dili pa angay. So ang ato lang is magpasensya ta, magpaubos and be persistent diha sa pag-ampo. Padayon kita sa pag-ampo bisan atong nasinati nga daw sama wala kita dungga sa Ginoo, apan sige lang padayon kita sa pag-ampo sama ni mong babae. Nag-ampo siya dili para siyang kaugalingon, kundi para sa iyahang anak. Kita usab mag-ampo sab kita dili para sa tong kaugalingon lamang, kundi mag-ampo kita sa atong mga kaigsuunan, sa atong mga kasilinganan, o atong iampo ang tibuok katawhan, ang tibuok kalibutan. Aron sa ingon, ang Dios mahimuot kanato. Ug pinaagi sa atong pagkamakanunayon diya sa pag-ampo, makatagamtam kita sa ato ang gipangayo tungod kay ang Dios konbinsido man nga kita nagmakanunayon ngadto kaniya, nagmatinud-anon ngadto kaniya. Busa makaigsunan ko ni Kristo, maningkamot kita nga dili kita maluya diya sa pag-ampo. Maningkamot kita nga dili kita madaog sa mga pagsulay ning kalibutana, dili kita madaog sa mga panulay nga mo'y makapaluya kanato diha sa atong relasyon ngadto sa Ginoo. Hinunua ang atong pag-ampo mo nay makapalig-on kanato kanunay. O padayon kita inubanan sa atong mahal nga Birhen Maria ato pangayoon nato ang iyang panabang nga sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi sa mga butang nga makapaluya kanato sampiton nato siya aron sa ingon magpadayon kita sa pagsangpit sa Ginoo, magpadayon kita sa pag-ampo ug sa katapos-tapusan atong maangkon ang atong gipangayo sa Ginoo. Dili pa siguro karon pero magpaabot ta kay nga ang panahon ug ang panahon sa Ginoo managlahi. Maabot gyud ang panahon nga ihatag ra na sa Ginoo ang atong gipangayo kaniya. Be persistent in prayer. Amen. Palihog manindog. Isip usa ka